Ito, banday katong balita rin nga. Nga mga protest balay. Oo! Yawa mga adlok ta ba ya? Kadlok pa yung balayan yung diri. Katong kabayo. Takarap ka. Kabayo, good. Kulto ba katong manok to kay ana? Adlok kay ay natutuko na tong balay di aron. Ay, katong natabay. Di katong ay. Pag-andam lagi tag Silig. asin. Oo! Asilhig pod, tubig. Kana na, sige na. Sige. Di, pagwakasin ito na lang. Si kumpura. Ay na, ay, tutur na. Pagwala po, piyo, wag silip. Adlok man taan. Kitandap yuk. Sige, Anak daw kami dito. Sus ko, ginoo! Pistol! Kinsa na? Kinsa na ba? Ay, dong. Ay, Gapat dong. pistol! Gapat dong. Dito mo. Na, fresh ngayon lang. Oh. Ah, Pambata Tagpila, dong. tagpila mo sa ning parting niya daw. Ako na na, 30. Ay, kamahalak. nakali pang bata oh. Ano yung anak? Ay, Ay, boleh na lang mo dito to. Adi, wala ko nang kagana. Kagusto rin yung balik pagkabait. Tapi ah, dito. Pisto, si panukto ka. Saba. Di, lagaw. Abi, dito, isa na giron. Kita na pala giron ng nuroy, lagaw. Pagdali din ba? wala pa. Apa, ako sa gabihan tong katong sigpanoktok pa kay bason. Naninda na purog sinina. What?